Oh, master, ang ganda. Karon na master no, buhat og sinsi. Sa kulasisi, kaning ali ra ko buhat ako gidapad. Siya mo na siya. Akong gamit plier, yang kaning kutsilyo mahaitan tumoy no. Aron mo kila. Ani. Santawa niya ako binuhasyon. Apo lang siya kipinis. Master kay. Dire man siya dire. Ang pinis man na ato. Master, ang ganda. Atong balihon. Kaya ng master no? Kaya diya matibot ang sakatihan. Tara. Dili matibot ang master o. Kani. Sa kaning abatugan. Bali, duha ni sila kabuok. Kani. Duha ang masuludan ni. Yabot ang atan ni Dre uga anak Dre. Dapat kita namin pertama pak. Yang dari berpita master. Kaya ako mga kapiano. Mana ang kapian mga master ka na sila. Uy, grabe panin mo go. Kanang isalatan ang nagkapay-kapay mo atong ikuan. Putang bidtuaron dua sila. Para di tayo layo ninig mga ati ta pa. Sige na sila magtingog na. So kani master, mga kapian nga si Karina. Wala ang dalpini ba siya master puro. Paniid na po na potential ni. Oh, master, grabe parang tantahamit. Wala na master, yapi master. Dangatok. Good. Happy ko dikad na master o. Oo, master o. Nagpula siya nga happy master sa Karina ni pero babain siya master o. Ay, so ito tanto sa kando pa. Alam na sila manin mo mo, no? Kaada pala si Mr. Ka andahan. So gitu kan sa akong master mga 1 month na yun. Pero ako rin siya yung kate mga master. Kaya sila mo sila ang tingog. Baris para sa ako barkada mga kate mga master. Yan. Ibi master, mahal to salamat.